Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabin na niyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Itago lang ko niyo sa pangalan nga Jenny. Hingkod ang pangidaron, minyo og may 5 ka mga anak. Taga Bukidnon. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta nga among gibantayan nga gipanag-iya sa usa ka maestra. Bawion man gud ni sa unang tag-iya. Aron niyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Pa, nakitan lagi na ko sila si Noylando. Di ba ila maning yuta sa una? Kining atong gipuy-an? Oo. Apan ila naman kining gibaligya sa una ni Ma'am Judith. Mao nga kang ma'am na ninyo taa. Mao di aing tuwa sila magbay sa laing yuta. Kay dili na di ni ilahang yuta Oh, mamalik kita sila puyo din he. Nga sa akong lahibawaan, mao nga ilang gibaligya ninyo taa. Kay adto na sila mamuyo sa Negros. Ani na sad siguro sila mamuyo pa? Oh, nausa ko di ay. Oh, mangumusta niya di ako Lando. Dugay ba imisiligan ka ni adto? Hain mas papa ni mo, Jenny. Muato ko na to sa bahay nga gituko din ni Lando ma. Lando, katong silingan nato kani adto? Oo ma. Murag mo balik na siya puyo din sa ato. Kay napapanday naman og bahay. Ay, mao ba? Taon-taon na bayaon na silang nawa din ay. Nabalik di ay? Basig way ayong ilang pagpuyo dito sa Negros, maong namalik din Pero sayang ato ilang yuta dito kay nabaligya naman nila kini kang Ma'am Judith yuta Abli ko ninyo, be. Si Papa na day mao. Kadiyat lang pa! Odsa? Uy nga nung bawion man. Amigo man ang Lando. Pero wala sabgi ko kauyo na iyang nahula-hulaan. Kaya nga naman di ay pa. Gusto pa ko nang iyang nahula-hulaan. Nagplano siya nga bawion niya ni Yuta nga atong gibantayan. Unsa? Hala, iyan naman ka nang gibaligya kang Ma'am Judith pa. Lagi. Pero wala na kuno sila kasulatan sa iyang pagbaligyayin Giingnan kuno siya sa iyang pag-umangkon nga engineer nga pwede kuno nilang makuha og balik. Uy Ginoo ko, sa kadugay nas panahon, karon na lang siya moingon ana. Mailang og dili niya dayonon ang iya plano. Kay maluoy kong Ma'am Judith Tiguang na ba yung taon? Retired na. Kay tinuod sa diay na pa nga, wa sila'y kasulatan sa pagbaligya ini. Naambot! Wagi ko'y kalibutan na. Basta kanahibaw ko nga nabaligyan ni nga to ni Ma'am Judith sa una. O ako'y gipabantay. Maayon ta, og na ang kapitan karon. Aron, mo'y makapirma dayon sa akong barangay clearance. Ay, ora magihusay si Kap. Hala, si Ma'am Judith man lagi di ay na. Og sinoy Lando. Di man ako yuta akong gibaligya ni mo, ma'am. Uy, sama kay ako ramang bay. Ay dili ganit ta magbinata din hibi, pre. Kumpare man unta ta. Apan limbungan man ko nimog sama ini. Nadugod in taong paliton man to na akong imong bahay sa una. Nagubaon naman to. Og kawayan ramay dapat atong baya. Og sinasa ang bungbong. Og nipa ang atop. Yuta tao nang atong gikasabutan nga imong ibaligya nako kaniadto. Dili bay. Recorded by Ora. Naluoy gid ko sa akong kaning maestra nga naghilak sa paghusay nilang Noylando sa barangay. Kay giingnan man siyang Noylando nga among silingan nga bayra kuno ang iyang gibaligya kang Ma'am Judith, dili yuta.
Waday ko no sila kasabutan sa pagbaligya ninyo taa kay lagi, suod ra sila. Kay kumpare pa. Ugwa na sad maatiman ni Ma'am Judith ang pagpatitulo ini. Apan may tax declaration ninyo taa. Gipakupta ni Ma'am sa akong mama. Unya, Ako tayo naluoy ni Ma'am Judith. Uy, naghatag din ng tax declaration. Kay, kita na lang kuno'y bahala sa iyang yuta. Kay, ato na kuno siya papuyon sa iyang anak sa Davao. Aron dili ma-stress. Kay, tiguang nagutahon. naulagi pa. Buutan ba ya taon na si Ma'am? Matinabangon. Maugaling sa paghangyo ni Lando niya, bahin og kwarta, og ibaligya ang yuta ni Lando niya. Misugot na din siya bisan og way kasabutan. Kisa may magtuo ka bisan pa sa pagtabang ni Ma'am niya. Anaon din niya ang maestra. Nga, iya pagidunta nga kumari. Pero ang importante pa, nga naa na to ang tax declaration sa yuta. Olya, kay namanggod ka na siya pag umangkon nga usa ka engineer. Nga, makamao bahin og yuta, aw, konsensya na lang ila, kung ila na buhatol. Basta kay nahibaw gid sila. Kay ila na nga gibaligya ng yuta sa maestra. Ay, di lang na ba kay kita rin nagpuyo ining yuta, Lapang imong uyuan, ug kamong ako mga anak. May lang unta og dila tahasyasion na ng Lando din Pa, Nahilom raman sab si Lando, Jenny, no? ay, basig nakaamgo to siya maoy. Kaluoy sad ka nato din kung hasiun tas pamilyang ni Lando. Maog yun. Hay, maulali. Ah, Maulali! Pa? Gitinuod kitang Lando. Unsa? Naon sa di pa? Gipadala na tagsumon sa barangay. unsa? Patubangon na tas barangay kay papahuwaon na ta nila dinhi. Uy, Kaliwat ra nila kasagaran ang mga lupon sa barangay nga muhusay nato. Ginoo ko? Ay, kamo! Ay, ikaw! Ay, kamong tanan! Ay, muramog mga manok nga nangitlog sa dili inyong pugaran. Dili mo na inyong yuta. Nganong magmagahi pa mo sa pagpahawa sa yuta nga dili inyo? May titulo na si Gaulando ining yuta, Maong kuralanan nila ang yuta, kaiyahang maning yuta, O kung dili mo mamahawa, pwede mong pasakaan og kaso nga trespassing. Ginoo ko? Isog kaayo ang lupon nga ni Husay namo. Kay mga suod o kaliwat ra sa blagi ni Lando ang mga tagalupon. O giingnan pa mi, nga bisan pa kuno og mudangop mi sa tagaluyo sa bukid. Ang ako mga pangutana mo kining musunod unang pangutana. Ang pagpalit ining yutaa sa maestra kang Noylando, wa sila'y kasabutan. Apan, ang tax declaration gihatag ni Noylando sa maestra. Valid ba ang pagbaligya sa maong yuta? Ikaduhang pangutana. Nausaban ng istorya ni Noylando sa paghusay nila sa maestra, nga ang bahay ra kuno ang iyang gibaligya kang ma'am ug dili ang yuta. Katuhuan ba ni nga gihatag man niya ang tax declaration kang ma'am? Ikatulong pangutana, nakapatitulo na si Noylando sa yuta kay may pag-umangkon di siyang usa ka engineer nga ni asikaso ini. Pwede ba di siya makapatitulo ini nga ni ama namo ang tax declaration? Ikaupato katapusang pangutana, wa na si ma'am magpuyo diri karon sa yuta ug kami na ang gipabantay sa yuta. Makapapahawa ba sila namo dinhi? Og kung papahawaon man gyud mi, makabayad ba sila sa among mga tanom o prutas, ingon man sa among mga bahay nga gipangtukod? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jenny.
Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami sa ko ang partner ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problemang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral o mga drug-related nga mga problema. Mao na ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page. Padasad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Amo gyud nang gisiguro ha nga lain-lain o klase-klaseng pamaagi kung unsaon ninyo pagpadala ang inyong mga suwat ug mga suliran diri namo. And a big like, shout out and a big thank you sa tanan ninyong mga nagsubaybay ug naminaw pinaagi sa ato ang Facebook account nga DYHPRMN Cebu nga mapaminaw ninyo dili lang amo ang programa but ang mga programa sa DYHP, no, from sign on to sign off. Yes. So kung dili mo makapaminaw sa tukmang oras nga gipa salida i-play, no, on i-play air? ang among sulat-suliran nga program, pwede mo makapaminaw any time of the day. Correct. Di maguol. Di mo- Kisa ito i-greet today, Doc. Kaya atong i-greet ang mga taga Bukidnon. Musta naman si Dr. Leo Ramirez sa mga Dinsing family diya sa Bukidnon o mga taga Surigao, mga taga Puktoy, Surigao City, mga Mundaya family, Marajaw, Karajaw, hamok bang pristong isda diya sa Tanggihan. Ug tabok sa Surigao City, nadiha ang San Ricardo, Southern Leyte, maadjong pagpaminaw ninyo ni Gingging Gias, Yuli Almida, Binji Bonita ug ni Rimi Doliaga, no, diha sa San Ricardo, Southern Leyte, no? Yes. Thank you kayo sa tanan mga mulike ug maminaw namo sa amo ang mulike, no, sa amo ang Facebook account Dr. Rene Obra on Facebook nga naka white blazer ug Elaine Tantengco Bathan on Facebook. Keep on liking us, guys, no? And ato ang lesson for today. Nga pagtulunan nato, God opens and closes doors for you to enter and leave. Tinuod. We must know how to let go ba yan aning kinabuhi, ha? Kay di man ta pwede mag-star good sa usa kay kailan man ta mo move on always. Okay, igang ba Leading yan to our Correct. Leading to our dreams, we always have to take it one step at a time. Yes. Yeah, di ba? O Ang gam, atong magtatampo ka ng attorney, si Janie, 29 years old. Yes. Minyo, ug may 5 ka mga anak, taga Bukidnon. Yes. Punto legal ang problema ni Ginny, kabahin kini sa gibantayan nga yuta, no? Basta yuta lagi, labad sa uning yuta, eh. Sahay. Labi nagdili saktong dokumento. O ng pangutana ni Ginny, ng pangutana, Ang pagpalit ni, no? Sa pagpalit yuta. kining yuta sa maestra kang Noy Lando, wala siya'y kasabutan. Yes. Apan ang tax declaration gihatag ni Noy Lando sa maestra, valid ba ang pagbaligya sa maong yuta? Wala Alam. tax declaration. Na ay tax declaration, no? Mo'y gihatag sa maestra. Wala sila'y deed of sale. Wala sila'y kasabutan. Sakto. Now, ang basic gyud nato gyud nga rule, no, sa tanang mga naminaw nato ron, dili lang kang Jenny, na ato ang letter sender is this: mupalit gani tagyuta or mumaligya gani tagyuta, kinahanglan suwat gyud na sa usa ka public document or sa usa ka dokumento nga pirmado sa nimpalit, sa ning baligya, nakasaysay og nakasuwat unsay gipalit, pilay palit, unsa kadako ang luna, ang tibuok ba or ang portion ra asa dapita og mulagda og mopirma ang nagpalit ug ang nagbaligya og notaryado sa usa ka abogado. Deed of absolute sale ang tawag anang dokumentuha aron mahimong valid ang pagbaligya. Sa imuhang gisaysay nako, walay kasabutan, gihatag ra ang deklarasyon, di gyud valid ang pagbaligya kay unsa man ato ang proof nga nahalin or nabaligya. Ang tax declaration dili man gani na siya proof, solid proof of ownership kay ang yuta
the proof, so the most solid proof no sa pagpanag-iya nato is the title no kanang transfer certificate of title nga gi-issue sa Register of Deeds. Pero kibaw sad ta nga naay mga yuta nga dili pa titulado, munang deklarasyon lang sa atong gikuptan. Pero ang pagkupot sa maong deklarasyon or even the title will not prove the sale of the property. Deed of sale gyud unta to. So mingon jud ko dili valid ang pagbaligya sa yuta. Okay, dili valid ang pagbaligya sa yuta. Ikaduhang pangutana, nausab man ang istorya ni Noy Lando sa paghusay nila sa maestra nga ang balay rakuno ang iyang gibaligya kang ma'am ug dili ang yuta. Katuhuan ba ni nga gihatag man niya ang tax declaration kang ma'am? Saan man nimo pagtunob sa balay ug wa nimo giapil ang yuta na unsa? No, kanang logic ba nga kanang magminaro na lang ganita kay naapi kita pero di gyud pud na mo make sense no nga nipalit ka sa balay unya way labot ang maong yuta, but there's a silver lining there kay kana ni angkon siya paangkono na lang gyud na natos Noy Landog lahos no di na lang nato na pabarugan ang iyahang baka kay di man gyud katuuhan nga especially kung iyang gihatag tinuod ang tax declaration ngadto sa maestra. Okay. Kaya sa mga gibitay din ng balay, hindi mong tungtong og yuta, no? Ikatulong pangutana, makapatitulo ba? Nakapatitulo na si Noy Lando sa yuta kay may pag-umangkon di ay siya nga usa ka engineer nga niasikaso nini. Pwede ba di ay siya makapatitulo ini nga wala man namo ang tax declaration? Nga naaman nila ang tax declaration. Ang tax declaration manggod, any day and any time, pwede kang makapangayo o kopya ana sa municipal or sa city assessor's office. Kaya ang kanang tax declaration, dokumento ra na sa pagpamatuod sa pagbuhis nimo anang yutaa. No, so makuha ra gyud na anytime. Di na pareha sa titulo mo na ningon ko nga mas stronger and it's the strongest mo na pinakalabing ligon nga pag-prove nga tag-iya ta kanang titulo. Nga the fact na nakapatitulo na si Lando unya ang maestra in town, no, why proof nga ligon, why papel nga gikuptan, magpamatuod nga iyahang nabaligya na, then maglisod gyud ta, no? Maglisod gyud ta nga ingon ana nga makuha nato siya. Ang kaning mga nga proof. So kinahanglan gyud unta tuog deed of absolute sale kay kani nga nakapatitulo mas naay dakong katungod si Noy Lando sa yuta. Sa tinud-anay lang. Sad to say, but na outsmart gyud ta diring dapita, ha? Okay, ikaw pa to katapos ang pangutana. Wala na si ma'am magpuyo diri karon sa yuta ug kami na ang gipabantay sa yuta. Makapapahawa ba sila namo dinhi? Ug kung papahawaon man good me, makabayad na ba? Makabayad ba sila sa among mga tanom prutas, ingon man sa among mga balay nga natukod? Actually, dili. Kay kung sila gyud ang i-declare nga tag-iya sa yuta, mahog gyud nga informal settlers mo, nga nagpuyo mo. So, pero ning angkon man siya, nakoy silver lining din dapita, Dok. Kay ning angkon man si Lando, nga iyang gibaligya ang yuta, ang balay. So, naay katungod, kay kana nga ning angkon siya sa balay, naamoy katungod pagpuyo, kay naamoy katungod si ma'am, ang maestra, over the house. So, dili sad siya basta-basta makapapahawa ninyo kay iya man ang balay. Bahala na unsa ala mo file sa siya og issue ana og unsaon niya nga ni angkon man siya nga siya tag-iya sa balay. Ako pa ninyo kinahanglan nga mo file og kaso ang maestra para ma-assert niya ang iyang katungod over the house and the property para mahilom na lang na siya. So kana no kay sa may ni angkon man si Lando nga nabaligya niya ang balay sa maestra, di sad siya basta-basta makapapahawa ninyo kay ang maestra may tag-iya sa balay, ang makapapahawa ninyo ang tag-iya sa balay. So I hope na amoy saktong dokumento atong iyang pag-angkon. Yes. No? Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. O kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide tatak RMN. Daghang salamat. O Maayong adlaw.